Kini ang usa sa mga daong epekto sa pagkaupaw sa kalasangan, gawa sa pagbaba sa mga infrastruktura, apektado usab ang seguridad sa kalanon kay ang mga kaumahan lalumos na sa tubig baha. Ang huyang usab nga pagpatuman sa balaod sa mga lokal nga pagamhanan may usa sa mga nakita sa magtutudlo og political scientist kasi Dr. Nerick Acosta. Enforcement kay og naagi mga balaod nga na nilapos ang atong mga kuan, no? Whether you're a mining company or an LGU or an industry or a private business or any community nga nagpollute or na hugaw-hugaw o gipamutol ang dili dapat putlon, balaod, enforcement gyud kana tininood, walay pabor-pabor, walay murabag i buta-buta na lang, murag you turn a blind eye. Sa nakita ni Dr. Acosta, sukad 1998 hangtod 2009, samtang nagkataas ang populasyon sa nasod, namiligro usab ang ihap sa mga ipanggutom nga Pilipino ug walay trabaho. Kung galing maduga ang 19 million katao sulod sa 10 katuig ug 38 million sa musulod nga 20 katuig, doon na pakahay paglaom sa nasod ko ang Luzon, dili na halos makapakaon tungod sa epekto sa pag-usab sa klima. Ecology, taga-Bukidnon, Mindanaoan, ang ato gyud is pagsabot ang una nga ato gyung makita nga solusyon longer term, pero og tanan kabataan unan tanan atong mga sumusunod nga henerasyon nagmaip inaneng pagsabot, masabtan po nila unsa gyuy value, no? And because they value nature, they will value the environment, they will fight to protect it. Kinahanglan ang padayong edukasyon may tungod sa pagpreserba sa kinaiyahan o pagbuhi balik sa naupaw nga kalasangan aron dunay malahaw tayong programa alang niini. Sama sa gihimo sa FSUU Policy Center, di na paabot sa katawhan ang mensahe ni Dr. Acosta o gipasabot ang kasamtang kahimtang sa seguridad sa kalanon o pagkuba sa kinaiyahan hinungdan sa ubay-ubay nga epekto.